Ito. For 50 points niya, for 50 points. Hi, sat mo boys. Hi, sat mo boys. Na-apam na mo, na-apam mo. Mo apam. Pastillas. Kanina ko chance din po. Pastillas nga na yaho. Di ba malit, yabo ko na Ano ito sa girls? Kanina mga gwapa na. Kani, writer. Kani, uy! Tanaw! Kani, na-lover. Kani dere, mahupiyahay. Basketballista sa Golden River. Kita mag-isatan, ang bola o Russia? Karong buntaga, we will have a debate. Ang atong isgutan mao kini. Kinsay lisod sabton? Ang X sa math or X sa gugma? What is that? Kamo boys, para sa inyo, ang lisod sabton, X sa gugma. Kamo girls, ang inyo, mas lisod sabton ang X sa math. Klaro? Klaro ha? Sige. Kinsay na mo siya sa boys. Dali boys. Para sa imo nganong lisod sabton ang X sa gugma. Bagbag man. Sige. Bagbag ka, sir. Sa lahat ng katanungan mo, sir, no comment ako dyan. Kaya nganong mo comment man ka? Wala mong gugog ba? Unsa man na mo ha? Manimani, sir, baka manimani, sir. Wait, ugpa na rin. Ano mo? Nas mimi dere. Ming anong lisod sabton ang X sa math compare sa X sa gugma? Ang kwan lagi siya, ang gigugma sir, kay maka-addict o niya ang math. Ay, ganon! Na-response, girls gapon. Girls gapon. Nganong lisod sabton ang X sa math compare sa X sa gugma? Gora, narang siya. Serilo. Kay kwan lang sir, ang lisod sa to sir, kay X sa math sir, kay ang X sa gugma sir, kay dala naman siya masagas. Dala naman siya masagas sir. Pero yung ang math sir, kami sir, utong ka man. Sir, ano sir? Oh, neto wag. Tapos, sir, di ba, ang X na din sa math, sir, ikaw musulbad, pero ang X sa gugma, ikaw pasulbaron. Oh. Oh, ano mo ribatan? Magsagog pa ko, ikaw na isa ang pusog. Coverage. Kinsay man si Sukapton? Ang X sa math or X sa gugma? X sa gugma mo. Lima magandang X sa math kasi gugma kay What is that? ang gugma isa ra gina chance ang math kadaghan pa na nakuha kadaghan pa na solving mga problema na ito. Sala magini sa bahay, sir. Sala bahay sa bahay. Dodo? Kani. Ano yung mga yun eh? Gini. Sa Sukapton, X sa gugma, X sa math. Sa mga Gino. Ano si Mario? Kaya sa niyo daw ang solve. Ikaw daw. Paano mo mas di madungog? Oh, nana. Sige. Kami na girls. Ang X mo gito mga sir kay nasa yung solusyon para mapuhara. Kaya ang X sa gugma, bisa kung saan ni mong sorry, tulibagbag yapon. Musugot mo girls, nga matulubagbag mo? Alay, princess, unsa mo kasulti? Kinsay ni Son Sabton?
Ang X sa math or X sa gugma? Isulti na ito. Baka, X sa math, sir, kay masabta naman na kung ano nimo, sabton yun nimo siya niya, kanang X na gugma kay gahi ba dyan na sila? Ulo, gahi daw ko naman boy. Ah, na. Oh, ano si Eminem? Oh, Eminem sa among classroom mo niyo. Wapo kayo. Pwede maprinda ang buhok. Oh, buhok pa lang, mahal na. Para buhok pa lang, mahal na. Unsa pa baka siya? Oh. Dali, saan na yun? Ay, uno. Magsakunon na ba mo? Apam. Katani. Para sa inyo, nganong lisod sabton ang X sa gugma kumpara X sa math? Makita mo din mo ang value sa X sa math, sir. Kanya ang gugma kay wala na kabulo kung ano na wala na kabulo sa inong gani lang abot sa kung kinabuhi. Kani si Alex. Lex. Kinsa lisod sabton bright ni. Bright sa klase. Labi na makatapat og bright mo samot ka bright. Kinsa lisod sabton? X sa math or X sa gugma? Sige, take din nato as an example. Di ba, kanang stainless step? Stainless step. Tapos gamay na ba mamili kay ang math daw lisod. O mo nang, kung ang X mo'y lisod, nganong dili mangya ko mamili sa math. So, gipog jud nimo nga ang math mo'y lisod kaysa X. Ang X, mula ba yun na sila makapangita kaslain. Ang math, maghimo ka ng sige bitaw mag-solve para makita nimong answer. Ang X, wait, nawala ako sa nawala ako sa ila. Natay ko na rin dyan sa lang. Para sa imo lang, nagdebate mi, para sa imo, kinsay lisod sabton? Ang X sa math or X sa gugma og ngano? Oh, math daw. Ngano math? Oh, to daw. Kinsay lisod sabton? X sa math or X sa gugma og ngano? Og ngano? Ha? Ang math gid iya. Anong gusto mo sabton ang X sa math? Ay, di ba siya ingon nga lisod, sir? Baka dali naman ka makasabot og maminog ikag sa So kinsa may gid lisod sabton? X sa math, X sa gugma. Ha? Dali. sige, sir, X sa gugma na, sir. Oy! Ikaw dali. Dali, kani. Kani, pag gugma kani ni. Nag-debate. Kinsay mas lisod sabton? X sa math or X sa gugma og ngano? Gugma, sir. Gugma magod sir kay maglibo ka sa imong ex kung makibalik pa ba siya dili. Kung sa math pang good sir kay pwede ra ka maka-learn kung saan na pag-solve. Makuha lang ba yun? Uy! Ayos sa... A few moments later. Kani. LGBTQ nga representative. Kinsay lisod sabton? X sa math or X sa gugma? Sir. Di ba? Ano mabalin ka sa gugma? Hindi ako kasabot sa math. Mabalin ka sa gugma.